Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Matis City o Governor Generoso sa Davao Oriental Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab Jill, kumustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Oroqueta City ug Uzami City sa Misamis Occidental Province. Buena mano alang karon si Manaha. Usa na ba mo sa mga nagadayo sa Tanggob City sa Misamis Occidental matag Christmas season aron mag-selfie o groupie sa maka-amaze nga kaanindot nga Christmas symbols? Karon buntaga mga kapuso atong sayron kung unsa ba nga kasadya ang pagsaulog sa Kapaskuhan sa mong syudad karong tuiga. Kauban si Councilor Beatriz Florida, ang chair sa Committee on Tourism. Samtang sa gawa sa Tanggob City, dayuhon sab nato ang Monte Vista sa Davao de Oro Province. Atong sayron kung unsa ba ang pagsaulog sa Liwanag Festival karong tuiga sab. Ug sa Best Talk, makauban at Chini Resi, si Kapusong Nikki Ko. Aron atong mas mabati pa ang diwa ng Kapaskuhan, atong sugdan ang atong matag buntag, pinaagi sa isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge, kauban si Princess Helen Grace Bebero. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahal ng totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko, isang puso, ngayong Pasko. Wow, galing naman! Daghan kayong salamat, Princess! Mga kapuso, aron madungog-sab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa Coro sa GMA Networks Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na, mga kapuso! Mga kapuso, karon nga nagkaduol na ang Pasko ug ihay na sab og display ang mga nagkadiyang LGU sa ilahang mga Christmas decorations. Aron taliwala sa pandemya, mabati gihapon sa katawhan ang paglaom nga hatod sa Kapaskuhan. Ug subay ni ana atong sayron kung unsa ang gihimo sa Tanggob City karon tuiga, isip kini ang giilang nga Christmas Symbols Capital of the Philippines. Atong makauban si Councilor Beatriz Florida, ang chairperson sa Committee on Tourism. Ma'am Beatriz, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag, Cyril, o daghang kayong salamat sa imo ang pagpadayon nako. Maayong buntag usad sa tanan natong mga higala sa tibuok Mindanao nga naghinam-hinam na makabalita bahin sa Christmas Symbols Festival namo diri sa Tanggob City. Ma'am, luyo sa pandemya, unsa ba ang gihimo sa LGU sa Tanggob aron mabati gihapon sa katawhan ang Christmas season? Maski kon ang Christmas Symbol Festival karon nga tuig 2020, nag-scale down ta sa struktura. So instead of the big structures, the huge structures, nahimo siyang little Christmas village, but still very cute and well lighted and well decorated.
just to keep up with the spirit of Christmas celebration as we used to do for the last 28 years. So for this year's Christmas Symbols Festival, the theme introduced is Christmas Village. Ma'am, unsa pud ba ang buot nga ipaabot nga mensahe sa LGU ngadto sa katawhan sa pagpahigayon ni ining Christmas Symbols Festival nga karon gihimo natong Christmas Village? Probably ang pinakamensahe na gusto namong ipaabot sa community is tuloy ang Pasko in the midst of all this crisis o sitwasyon. And then atong ipadayon ang pag-acknowledge sa birthday ni Jesus. And then ato pong ipadayon nga ang pamilya pwede ra gihapon mag-uban, pwede ra gihapon mag-celebrate through our Christmas Village. Unsa pud ang kalahian niini sa mga milabay nga katuigan? It is the LGU through the brain of the concept, Dr. Jen, introduce siya mga small houses that will create the village. But just the same, as I said, well-decorated siya, well-lighted sad siya, Paskong Pasko ang dating. And then, syempre, mas cheaper karon kaysa few years back. Ang nakanindot lang is madako man o magamay, we're so happy to know and nahibalaan na lang namo through our employees na nagpadayot ang spirit of volunteerism sa mga empleyado na sa makanunayon ni support sa concept, ni support sa purpose of objectives sa Christmas Symbols Festival, which is to help strengthen family ties and to help families celebrate Christmas in a very simple way. Ma'am, alang sa kasayuran sa atong mga kapuso, unsa ba nga mga disenyo ang ilahang makita sulod ni ini atong Christmas Village? Okay, ang designs na sa Christmas Village karon inspired by the small houses sa South Korea. So ang makita din ang katong mga cute houses na gihimo at the same time commercial or business establishments. Pwede siya kananan, pwede siya baligyaan sa tanang produkto na abot po din sa Tanggob o sa entire province. So meaning to say, ang konsepto ni Dr. Jenny karon is very cute houses. And then inside the house, naay mamaligya, food, and any kind of product na available na o ma-produce sa mga Tanggubanons. Ma'am, sayod ta ma'am nga kung susama ni ining Christmas lights matagabi, adunay posibilidad nga modugok ang katawhan. Unsa ba ang protokol sa syudad aron malikayan sab ang panagtapok nga posibleng tinubdan sa pagtinakdanay ni ining COVID-19? Dili pwede musulod sa Christmas Village na dili wala nagmask. And then we installed wash areas to sanitize their hands all the time. And then we implement the social distancing. We also introduced for our festival this year online booking. Meaning to say, ang ato lang gialaw nga mag-walk-in ang mga taga-Tanggob City. Those that are coming from the 16 municipalities and cities within the province of Miss Occidental has to go through online booking. Residents or tourists, local tourists from the province of Mistamis Occidental. For the meantime, pana siya from Tyrell. Daghang kayong salamat Ma'am Beatrice sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, and advance Merry Christmas, Ma'am. Daghan po kaayong salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Chillax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi!
Daghang salamat, Arjo! Good morning mga kapuso ug welcome to Best Talk kadumutaga atong makauban si kapuso artist Nikki Ko. Maayong buntag, Nikki, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Welcome to Mindanao. How are you? Are you doing good? Yes, hello, attorney. Okay naman ako. Itong quarantine, medyo mas busy pa nga kasi lahat sabay-sabay na. Yung work, tapos may nag-school pa rin kasi ako. So, ayun, sinasabay ko siya. And I think everything's fine naman. Yeah. So for Kamusta the kayo? past few months, we're good, we're great. Thanks for asking. So for the past few months, how did you get by every day? Apart from, getting yourself busy with school, do you work out? Ayan, so magandang paglibangan yan ang workout kasi yun yung kailangan natin ngayon being healthy. More than taking vitamins, kailangan mag-exercise tayo. So nag-exercise ako for 2 to 3 times a week. Ayan, so doon ako nagme-maintain ng aking health. Ayan. Yun nga kasi nakikita namin ang iyong very toned body and it's no doubt exercise has been a part of your routine. Pero what kind of exercises do you do, Nikki? I always start with push-ups. Kasi yun yung halos buong katawan mo na yung wino-workout mo dun . Hindi lang yung arms, hindi lang yung chest, pati yung core mo, tsaka yung legs. And nagba-variations na lang ako, mga workout sa back, mga pull-ups, ganyan. Tapos diretso na ako sa abs. Ayun. So Nikki, after joining Starstruck Season 6, what has been your greatest learning so far sa showbiz? Ang natutunan ko lang sa showbiz is love your job. Tsaka love everyone around your job. And everything else follows naman. You'll be kind to them. Tapos may makukuha ka rin matututunan. Marami ka rin matututunan sa kanila. And vice versa. Tapos pag minahal mo yung trabaho mo, gagawin mo lahat para gumaling doon. Tapos mamaling ka rin yung pabalik. You really come a long way with that kind of attitude and disposition. Kaya nga ito din, you've gotten so close na rin sa iyong fans through your YouTube channel. Ano ba kaya ang aming makikita naman na different kind of personality mo sa iyong YouTube channel? So ang feeling ko yung pinaka-share ko sa mga tao is how creative I can get. Kasi ako lahat nag-edit, ako lahat nag-shoot. So parang ako na yung prod, parang ganun. Tapos yung ideas, ako na rin. And they will see the fun side of Nikki. Yung pagiging paano ako kasama ko yung friends ko, paano ako kapag kasama ko yung family ko. So yeah, yun yung share ko sa kanila. Sige, what do you enjoy most about it? Ako just yung fun na nabibigay sa akin nun. Nag-enjoy ako makipagkulitan, makipag-bonding sa mga nakaka-collab ko. So yun yung pinaka masayang nangyayari kapag nagpo-vlog ako. Yeah. And we can't wait to see more videos sa iyong YouTube channel. Yeah. And apart from vlogging, after months of hiatus, back to taping ka na rin sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Kwentuhan mo naman kami, how's your taping day? Ayun na nga, napansin ko, ang daming pagbabago. Kailangan naka-face mask, kailangan naka-face shield, di ba? So, pagpunta namin sa taping, ang pinakaiba dun is pupunta ka sa parang may nakabantay dun . Galing nga sa clinic to check your temperature, to see kung nagkasakit ka ba or na-expose ka ba. Pero ang pinakamasayang feeling is yung makakapagtrabaho na ulit, makaka-arte ka na ulit. Kasama yung mga directors mo dati, yung mga katrabaho mo dati, yung mga ibang artista. Dahil dyan, imbitahan natin lahat ating mga kapuso dito sa Mindanao na abangan ka syempre sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Yes, to everyone, yun, Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Marami pa pong fresh episodes, hinanda po namin para sa inyo. So sana abangan niyo po kung ano mangyayari, subaybayan ng kwento, and God bless po sa inyo lahat. Thank you very much, Nikki. Have a great day and stay safe. Yes, thank you po for inviting me dito sa At Home with GMA Regional TV. Love you guys. And that was Kapusong Nikki Ko. Tutok lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, usa na ba mo sa mga present sa Montevista Davao de Oro matag Christmas season? Aron pakisadya sa Diwanag Festival. Karong tuiga, unsa kaha ato makita sa maong lungsod? Kana atong sayron pinaagi ni Mayor Eutropio Hayektin.
Mayor Hayektin, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta Mayor? Ug advance Merry Christmas. Una sa tanan na may buntag sa kinitibukan, mga kapuso sa tibuok Mindanao. Same to you, Sir Jel. Mayor, sa mga naaging tuig ginaatangan gayud ang Diwanag Festival ug unsa ang naka-inspire Mayor sa LGU Montevista para magpasiugda sa maong pamaagi sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Sa kanunay, nagahuna-huna kayuhan sa katawhan. Then, ang ikalipay po sa katawhan panahon sa Pasko. Mo nang paningkamutan na diin ng Diwanag Festival, mahimo kayong magmalampuson kining mga butang. Then, sa pagplastada niini, moabot nig mga pipila ka bulan by mga August pa sa unang panahon. June, gipreparahan na, giplano. Then, mo nang makamapog mayo good nga malampuson nga festival diri sa among probinsya. Mayor, kay lagi no sa matag tuig lahi-lahi gayud ang tema nga ginapakita pinaagi sa mga Christmas symbols. Ginaunsa ba Mayor pag-conceptualize ang theme sa Christmas designs? Ihimo na ako based on my experience sa gawas. Nahimo na ako sa matag tuig nga usab-usab ang concept. Like for example sa una na akong concept ron castle tanan akong himuon. Then by next year akong una-unaon nga kini karon ang atong himuon Disney nga konsepto. Then daghan pa Christmas around the world. Then Fantasyland. Then naghimo kami diri Christmas in muraga nag-snow ang lugar. Then through that nagpadayon ang panahon, pag nahutdan ko konsepto, ako na kong ipang-konsulta sa tao, gigather, kung saan naman po inyong mga pangunahuna. Then, muna, naningkamot sa kanunay, nga diin sa matag tuig, para dili mapula ng katawhan, so mo itong i-conceptualize na mo siya. Tungod sa pandemya nga atong ikaatubang karon Mayor, paunsa ba ang nahimong pamaagi sa pagsaulog sa Diwanag Festival karong tuiga? Sa unang higayon yun, sir, the province recommends us na maghimo, ipadayon gihapon ang maong kalihukan. Then, bisan simple lang virtual opening, may come up sa akong pangunahuna o gipaabot na ako sa ako ang mga kaubanan nga mga sa Exicom nga site. Ingon ko, why we don't use the kaning previous nato nga mga Christmas lights, katong mga bulak-bulak, ug katong uban pa nga mga gamit atong niaging festival 2019. So nagamit yun ako, sir. Mayor, unsa sa ba ang ma-expect sa celebration o unsa ba ito makita dinha karon? So kung unsa yung actual ninyo nakita during the virtual opening, mao gyud inyo makita ang among munisipyo, wapo na buyag, o ang among kadalanan along the National Highway, amo gyud ang gi-decorationan. So then karon naga-instruct na pud ko sa akong mga kaubanan na diin ang nahitabo atong last festival, alive man gyud siya. Then we have piles on that kanang katong live. So karon akong instructionan sila kung dili lang burden sa inyo katong previous nga mga daily activities ato na putong ipasyo matag adlaw. So murag continue gyapon ang Diwanag Festival dining maong lungsod na ikalipay sa katawhan gamit ang mga previous files sa mga videos at mga niaging tuig. Mayor, mamahimo ba gihapon nga makabisita ang mga residente aron makapapicture sa Municipal Hall nga napuno na sa Christmas lights? Wala gibawal kay munisipyo man ning kuan ug ang plaza kung aduna may mga problema. So ato lang gyud sundon ang health protocols. So in that naka-decide pud mi sa EOC nga ato lang gyud ang i-limit nato ang maong pagpatan-aw up to 9 o'clock lang gyud kay curfew naman pud. Mayor, imong mensahe dili lamang sa mga residente sa Montevista, lakip na sa mga matag tuig nga nagaabang gayud sa Diwanag Festival. Siguro na ginamhinam mo karong tuiga kay wa gyud nahimo ninyong suluyan ikalipay diri sa lungsod sa Montevista. Pero sa sunod tuig, resa sure nga mga kapuso,
ug ang tanang katawhan nga naghinam-hinam nining bahina amog yung paningkamutan nga sa sunod tuig maningkamot mi nga kung sa may nahitabo sa atong 2019 mas madungag gan pa hopefully nga ma-enjoy ang tanan amog yung paningkamutan. Alright, daghan kay salamat Mayor Hayektin sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Advance Merry Christmas, Mayor. Daghang pong kayong salamat sa inyo, sir. Then sa sunod tuig pohon kung malampasan man gyud natong butanga, magkita-kita ta. Sa iluyo sa pandemya, parayon gihapon nga mabati ang kasadya sa Kapaskuhan sa Monte Vista, Davao de Oro sa pagsaulog sa Diwanag Festival pinaagi sa pagpasiga og Christmas lights sa ilang municipal hall ug mga nag-unang kadalanan. Samtang Jill, nag-scale down man og structures sa Christmas symbol sa Tanggob City sa pagsaulog karong tuiga. Apan, gisiguro nga magpabilin nga mabati sa mga residente ang diwa ng Kapaskuhan pinaagi sa Christmas Village. Sayog mga kapuso sa pagsulod ni Kapusong Nikki Ko sa Kapusong Istasyon, iyang natun-an ang paghigugma sa iyang trabaho ug ato siyang atangan sa anak ni Waray versus anak ni Biday. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakat-on kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Alexander Smith nga Christmas is the day that holds all time together. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.